Paspas na. Paspas na. Mang, mahiwi na po ng kanan na. Maumod na po na. Maumod na po ng bata na. Bil na po. Bebe na silupin mo, tibi. Ha? Pindot bus. Ha? Ha? Hindi ko makatawa man. Wala lang yung katawan ni Kiyumi, no? Sundo niya. Nekrumate. Naplinti. Liko ba na siya? Unong sa. Hindi na paspas. Mahinay man gud yung lakaw kung di mo magkuhan dapat paspas maglakaw pud kay wa man mo gi. Para pero si kasuboy. Ang saman. Kuan pud. Pugi pud mo lakaw oh. Oh. Di pugi. Di pugi pud mo lakaw ba? Di ba nakasunod lang ka? Ha? Di ba nakasunod lang ka? Uy. Mayumi. Tarong ti di magara-gara pastilan. Naka-record na. Pero gara maman eh. Di magara-gara. Guys, di magara-gara guys. Oh, guys, oh. Oh, gara-gara pun baby oh. Ano din ang TDI? Ah. Oh, sige na, una na. Oh. Kontrol lang kay bata man na. Lami ko mo ba dili os Kiyumi ikaw. Gani ko nagtanaw dai. Tumuha ko nagtanaw. Nya. Ako alam niya kung motor kasi mo kung tanaw kung tabuay. Ina kasi video ba? Kabala na ko. Ina, video ba? No, kayo na. Wala na, kumutan dagway. Wala na ta sa dagway na to. Bulog ta lod. Di ba makita yung mga dagway na? Hindi na ko ang Saan pagkakita pag wala sugat, di ba? Lain mo kaya atong naman. Di makita ba? Ultimo mata ni Kasumi. Di makita ba? Ako magdipagamay dun. Lain mo kaya kung naman. Flashlight. Mag-flashlight as itong now. Ba, unlimited ba? Bula. Eh, Wala daw may sabon. Sige, tugnaw rin kati. Tugnaw rin si ate Dedot lang, si ate tugnaw rin. No? Away kinang Nat. Kiyumi mo. Dili man na hawi mang, yan naman. Gitulak raman na, wala man siya magsikat nga iyang sarili. Gusto na exercise bawal. Ha? Gamay ang bagtak, dakong bagtak. Ayun mi. Ayun, jogging. Masbitan ni ate ba? Masbitan ni ate? Bata na mo siguang no. Unsa ka ano, ang atong kasugat ba? Daghang kayong tao ng kasugat na to. Yan, dinaganay ba? Dagan pa tagbalik? Dili. Madagan ta dili. Madagan po ta. Di ba? Sugat sila kay. Yung prank ba sa YouTube? YouTube. Nagid. Gi, daplinti. Te, yung tayo te. May mga tao dito sa unahan. Nagdagan-dagan ba padulong sa tuwa kay naray kuan dito sa. Pero prank lang ba? Mudagan ka tapabalik. Kay siyempre mahadlok ta. Ano man do kan ta. Eh daghan mga tao man sila nanagan pod basin unsay naa dito sa unahan ba. Mudagan ka padulong dito balik. Dili to man sila ni sagit-sagit. Nagdagan-dagan lagi sila kinahadlok. Nagdagan-dagan nagilak-hilak ng uban. Dagan sila man katawa man. Dila man sila kung kapo sila sa jogging ni dala. Dala. Dagan-dagan ba kay na dito iro dai dako kay gukod sa ila. Ano kayo? Adlok kayo.
Kiyumi, mudagan pa sa Kiyumi anak. Di na, sa bike. Namatay ka kung ano eh. Ay, dudot din. Sa? Sa kaya na. Atagi. Dari kilid. Agi na. Abi no sila dako. Oh, sila dako. Dako guro to ba? Dako to dili. Wala pod. Ikaw? Tanaw ni mo? Oh, gini, kabalo mo ng kanta ha. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip mula nang tayo'y pasyang maghiwalay. Nagpaalam pagkat di tayo bagay. Nakapagtataka Di ka ba napapagod? Di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigan. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kabalo mata dili? Wala amdan ni sa kasumi di ay, birog kabalo ka to be. Tote, unsa to tong kanta ni mo te? Nabibi dia Kiyome. Kiyome chan. Nabibi dia. Dali pun mo dia may love kay bay ko andiro mystery line. Agay. Napa-agay. Kiyumi. Wala lagi baby. Asa ka to baby ha? Street tamang. Street dito sa giagian ako dili. Diri na. Street? Ay, git man dito. Diri na ta. Hayag mo siya diri. Liko na ta diri. Balaglayo. Dire ka tigagian permit sa school, ato kag school sa eskwelahan. Yun. Naya pud mulakaw ni duha oy, awon duha. Oy. Naya pud mulakaw oy. Inay lagi lakaw mami be. Ay, sakit akong tiil da. Apil man, bro? Oo. Ay, asa mami be? Kiyumi-chan. Mami, inay lagi lakaw mami ba? Ngano ka na, ha? Ngano ka na, mami be, ha? Kiyumi-chan. Samoy na daw. Sige na, iyan na. No. Tara na. Yan na. Tugna bita sa kamot, sakit pa.
Sakit naman kamot, be. Loy, baby. Layo para ba, be? Gamay, be. Be. Layo pa gamay. Ha? Unsa to rasa da ilang kuan? Basi napas ito sa balay. Sa kuan sa ilang. Galaw. Siyom na siyom. Lisod dahil kayo ilitong imong pangalan din. Special ako na yun. Kay yung ate, nagtuman ka na si Yumi na si Yumi na ka. Dito, tabok ta ka, nenay. Napay train. Pasakyan ni siya, bang. Te, pasakyan ni siya, te. Pasakyan ba? Kugos daw niya, butang, kugos lang ka, puli-puli daw. Isa ingon. Imong anak. Wala pa. Tara, tara, tara. Sino? Dagan na na. Jaga ko sa dagan naman na. Mara ba? Mara na yung kusog yung dagan na. No. Girl na girl. Girl na girl. Mali kayo nak. Aha. Niambak. Nambak ka. Girl na girl. Mali ka mo dagan. Sige daw. Te, gamay gugay ka sa una, te. Ikaw ang pinakagamay sa... Mang, baby pa, sa tanan nimong baby ba? Ang pinakagamay, Kiyomi, no? Ay, si Kasumi, no? Kasumi, may kuhan, pinakagamay. Tara na. Uy! Ha? Dagan siya ba? Yun ay dagan. Sakit mo nung sin. Mawi. Dagan si Kasumi sa una, muna si Mawi, no? Mula ka ba? Ano? Si Kasumi ba? Mula si Uncle Mawi niya. Oh, ne, sakyan na, no? Nakray-kray bi ate. Kray-kray ate, oh. Sa tabi, ate. Sige daw. Sige pa daw. Dancing lady daw. May kurumo. Usap. Tuupod. Tuupod. Ano nga mga idol? Gira. Usa ba? Usa to? Sige ba? Usa to? Gira. Wala. Yan kay pwede idol na hino. Alam, Kasumi na pwede idol. Usa to? Let's go mga idol. Usa to yung ano mo? Anak kam dagan ako. Ha? Ano, dagan? Datang sila. They're gone. Pagkagis. Karang mayabang na kung sa may yung karang mayabang. Mayabang? Masungit, anak. Oo. Ang bot. Kabala no, mayabang. Hambog ba hambog? Nay oh. Nanay? Oh. Ay! Ay! Tulo. Maligo.
Japan naman na niya ang Philippines. Sa Pilipinas pa nak. Ah, sige, sagit rin nak, no? No? Ha? Oh, kadungog. Pangit to eh, pangit kayo siyang dagan. Hinsa. Wata kadungog. Tawag din kami mo. Wala ka dun si Daddy. Wala ka dun si Daddy. Amigo na rin ta. Tara dito. Amigo na ta. Ha? Amigo na ta? Amigo na dahil Mimi. Oh, pero amigo na nami oh. Amigo na mi oh. Amigo na dahil mi ani auntie. Amigo na dahil mi aning bata oh. Isa pangalan ng bata. Isa pangalan mo bata. Duh, dagan bata oy. Iya, dagan bata oy. Kusagdagan namang bata, guys. Gihulog lagi ito nimong karagi, di. Sayang kayo, gutom pa si Daddy. Ino nang gihulog, labay. Uy, cry, baby. Abot na niya, guys. Ina, abot na niya, guys. Abot na niya, guys. Mama lagi si nanay. Kini Chang. Matagak ang kwarta diya. Wala man lagi si nanay. Matagak na. Wala si nanay. Pangak niya ang film. Oh, kamot mo. Kamot mo. Matagak ha. Pag nabapay. Pila ta ka oras? Naglakaw. Mga 1 hour no? Wala pa na close. Mga isa ka oras no? Mga isa ka oras no? Sobra. Mang, Itaas yung may kaduwa mo na mag-wait tao eh. Mga kadungog. Mga isa ka oras no? No? 2 ka oras? Isa ka oras na nagigikan na yun. 5 na ito kapin. 4 pa ta? pagpaingan dito. Oh, salad na guys. Ano naman? Yan, butang ka na yan. Tubo natin. Wala na ko ang corn cake, man. Ganyan, may kaano. Ako pa daw, mami. Ganyan, may kaano anak. Nak, ganyan, may nagkaano na eh. Oh, ganyan, may kaano. Oh, Pila din ako bok corn cake, man. 30. Ako ay magamit ang power bank nak. Okay. Oh, sige na guys. Bye-bye guys. Toast. Oh, bye-bye na guys, oh. Bye-bye na. Bye-bye na guys, Ito oh. yung toast. Ako miss. May Oh, toast. huwag na mi, huwag na mi. O, paano? Ang kape na kong agipalit. Wala dyan doon ko ito na inom. Init pa na to. Puro naman ako. Wala, i-video, okay? Okay, mag-upload na tag video. Ang mga ka-enjoy yan na to sa moment. Diba kayo eh? Ha? Saan yung magipangita dia? Oh, bye-bye na guys.